Nanumpa isip bagong miyembro sa konseho sa lungsod sa Tagulwan si Hani Analu Imano Donya nga mao'y hulip sa iyang igsuon nga si Randy Imano kinsa mipanaw og mitaliwan ning kalibutan niadtong Pebrero 22, 2021. Adlaw Lunes, Marso 15, 2021, atol sa virtual nga pagpakayop sa nasudnong bandila sa Kapitolyo Provincial, formal na nga gibutang sa iyang posisyon si Hani Analu ug nanumpa ubos sa partido sa Padayon Pilipino. Inubanan sa iyang mga kabanay ug pamilya, mapasalamatan si Donya nga makapangalagad sa lungsod taliwala nga wala kini iniya gidahong. Ilabi na nga anaa sila sa kasubo sa pagpanaw sa minahal nga igsuon nga dako kaayo og kasing-kasing diya sa pagserbisyo. Atubangan ni Governor Bambi Imano, gipanumpaan ni Konsehala Hani Analu Imano Donya ang iyang bagong katungdanan ug siya malaumon nga madugangan ang iyang kaalam sa pagpanerbisyo sa katawhan ug labaw sa tanan mapadayon ang nasugdan sa iyang igsuon. Kauban si Mark Anthony pareha sa kamera ko si Lambo Danny Ubsioma Jr. alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno Padayon Pilipino.